Hi mga ka-Ronbel, mahanginong Miyerkules kaniyong tanan. Kumusta man labi na nasa isla? I'm sure bawd gyud, di ba? Wa mo naging Sara, gitugnaw sad ko nga naa sa mama. Unya wagid katarog ang yakapsul. Gitugnaw gyud ko, di maninipis akong lawas pero tugnawonon sad ko. Igaligo good luck, mao magpainit ako sa lawas. Maong magpuchero sa ako. Kay pork lover ka na akong sis na diri. Nya mugot man nga nagligo ni mama mong atong pakataw-on. Rewardan po nato kay ngano lunes hangtod Sabado siya tigligo ni mama ako Domingo. Kaning pochero ka is a type of stew nga gikan gyud sa Spain. Nya prepared in Yucatan, Mexico, Argentina, Paraguay, Uruguay, Peru, south of Brazil, the Philippines, and Spain. Pero common kini siya sa Spanish-influenced countries such as South America and the Philippines. Di ba nakaluto naman kog pork, nakaisgot ako sa scientific name niya? So unsa may scientific name niya kasi makahinumdum comment down. Matud pa sa myfitnesspal.com, nag-compose ni siya carbs, fat, protein. Taas gi siya protein. Nga importante sa lawas kay proteins are the building blocks of life. Kung nag-diet ka, dapat naagyoy protein nga imong intake kay makatabang siya sa imong body repair cells and make new ones. Presenting my own version sa pork pochero or stew pot. Sure nga mawa ang tugnaw sa mainit nga sabaw. Happy lunch everyone! Mo kina-Ronbel Gums!